Uy, pagaw lang gamay. Miss, I love you. Kailangan mo makibawasan nga view. Pangutana ko ninyo. Oh. Ang uban madlok man mga pti kay init kayo. Di kami sukla na mo ni. Aigling. Wala ko bayre. Lami guys, lami. Taga-asa po dahil, taga-abot. Ikaw kung naroon sumabot ninyo mo dol. Mayra? Mayra? Kung hindi. Mayra? O sarili mo matubag na dol? Mayra sa sugod ang tandaan. Mayra? Mayra Mayra gyud. So what's up, maing buntas yung tanan mga ga. Another day, another life, another blessing sa itong tanan. Ngayon bugnay. Bugnay naman anande. Nanakas mi ni Idol Ryan sa mo ano kay gikaon mis kalaay dito. Nagpabukid mi kay panggiram no. Kay beto laay kay beto to. Nya, mamilingaw. Saka-saga tagbukid na ta dire mag-relax kay hangin ba. Kita relax. Among mga labunon dito. Wag ito mo labi. Among sakto jud ka dol. Relax pa mo mga labunon no. Kay katagsara mo agas mo ah. Timing bigyan nga mo agas. Mo boy timing sa mong tapol di kalaba. Ska mo nga. Importante dapat mo sa loob bahala to mga bulingon. Kay ug ang bulingon na tong atubangon laay man. Ay ta sa dita ayon barag dahan tag bulingon. Takto ba nga mindset murag di gid pamina ako. Tanawan ninyo ang video no. Tuwasan niyo tanaw kay para malipay tan yung tanan. Laay ka no. Nilamon ka ng laay dol. Woo! Kain is palay. Puta kasay pa doon ani. Sagasa ko ro. Adol. Pabukid. Kita ka bukid kita naong. Ingon last gear. Sige ito. Kapit. Sagga mo lagi. Kapit ah. Marami kayo paminaw ng mga tingong langgam dito. Tweet! Uy, pagaw lang gamay. Pagaw lang gamay. Sa amin lang gamay. Nag-concert na gud sa Silent Sanctuary gabi eh. Muna gitulo ni Coach Dano. Mara sagka nga naging dani, nana ganing Dano. Nana, di gid mo makayag sagga. Ano yung teknik? Last gear. Walking ba? Exercise nga mo ni. Sagka una mo ni Dana eh. Pero lamig ang hangin dito. Bugnaw kayo ba? Bugnaw kayo. Murag yung mga reply ba? Wala lagi kagana. Basta nanali ko mga banat lagi. Laro kaluya eh. Paningkamo tayo mga dol. Sugoos balay. Dim sugo. Nawa. Palaga. Tapos kugihan kayo. Sa pag naning daan oh. Tama na sa balay pero kugihan mo laag. Murag ubay-ubay tayo ninyo ngayon no. Kapoy siya mga ga pero nindot kayo ang bawas no. Naon yung view. Manilabot ha. I love you. Hindi mo ganahan na. Nindot kayo no. Kung ganahan mo makibawasan nga view, pangutana ko ninyo. Di mo mangutana, di ko mutugan nasa ni bala mo. Nakita na may spot ni Idol Ray mga ga. Daray. Ano mo spot nakita no. Daray may landong-landong. Pero may kabaw daray. Sa kuntagian ni ba. Pero di ko rin. Hindi na mo kawaton. Dara mong baon eh. Tubig. Tasa. Oh, buot mo sa mong trip. Ay, nabutan na eh. Ganahan mo tanaw, alam mo. Wala tayo butan na yung strip ha. Oh. Are may mainit. Sukla nila naman kainit sa panahon. Ang uban madlok man mga pi kainit kayo. Di kami sukla naman eh. Gusto nga na nagkasa ni Kutob kasi mo surrender sa tuwa ni. Ang init ba o kami? Kana dia anak bang? Kato na sambagot. Hindi ka naman ako. Kanang kuan ay. Kato na nagpasakit nimo. Klaro ano? Kato sa sambag katong kuan ba nay lubihan Pero ba? anong asya gusto? Da. Atay. Kung hindi man tayo hanggang dulo, wag mo
kalimutan. Hindi mo siya kalimutan, ikaw yung kalimutan na. Okay. Tangi kong paraan. Kung spelling mga banga kay. Pagbot, ako magkanta. Sa na niya, ay magkadog init ko, mainit mo. Mawara na ang kainit. Uling kalimot. Mawar na siya. Dapat ka na mga basura ninyo, huwag magkamping-kamping mo. Ipusan nga ninyo, dadaan ninyo balik sa balay. Ay! Tama na niyo. Ay, sige, ganda. Saan niya? Hipusan ng basura. Ikaw man na ito ilabay, sunahan ka naman makita. Tara, kapi. Nito. Mainit gani. Init ginang mahal. Palabi nagmahal ka. Sus niya. Dol, sabot mo mainit, di magpasakit. Nato diri on nature. Dapat lab na lab. Dapat lab ganiya. Umilak na ba? Buli na kayo. Sapa, bukid, dagat. Iya. Ba't yan eh? Bili gasto. Pero nindot kayo. Exercise pa ka. Lingaw pa ka. Lipay pa ka. Di magbase sa kwarta ang lipay. O ka na. Englishin pa man ako eh. Sige umti kwarta. Ibibigay ko ang lahat. Yata ni mutanan niya. Ano na lang, nila to sa bayan. Basta makaon mo sa langgam. Makaon gina siya. Oo, mabit na yun. Yung langgam, kaon magtae ka. Specific nga langgam. Awa ka. Specific nga langgam. Unsa langgam? Galansiyang. Unang mutong kadagyuta. In every role, there's always an exception. Eh, hinog wa. Di makita man. Ano to na buhat? Sabi, kumusta na kayo? Ako na ang dito. Tol, niya. Niya gyud. Jalasa. Butong. Lubi. Lain notebook. Lista pero ba na ka? First and last ba? Usapa po, lalo ko maglamoy gud. Tapon day? Pwede ka inform day? Wala. Ay, nakabutang instruction gud. Aman dun eh. Eglingi ha. 1, 2, 3 dagan. Adol. Saan ito? Wala ko bayre. Ha? Eh, balik dito dun. Ando sa sunod din ngayon. Kita tayo balik. Ganoy TV, ano out. Bye-bye. See you.